Kinahanglan. Mag-trinid ko pag-ayo ani. Kay hapit na akong laban. Mali man na imuha, Pang. Mali na imong posisyon ba? Say malimang. Nagklaro na ako. Ako pa dyan kunuhon nimo, nga ako'y trainer nimo. Mao naman ni tama nga posisyon niya, mang. Nag-trinid ako sa Kamugawa Gym, no? Nagapataka ramang ka, Pang. Uy, mapildi dyan ka sa laban nimo, ana. Basig ang kalaban na mapildihan ni mang. Ilawas pa lang daan. Sus, nang hinambog po na yung lawas. Niwang ra ba kayo? Uy, kumpiyansa kay Kamang. Niwang ra ni. Pero gahi kay ni, kay mais ang kinauna ni. Katong binlod. Nagapataka ramang ka, Pang. Uy, sige, tuluan ta ka. Pang, tanaw ha. Ingani ang tama nga posisyon. Bito na akong gihimo kanina, mang. Ningon makagmali. Dapat manggudana, Pang. Imuhang tiil, imong i-forward. Ani, oh? Ay, anaon din, mang. Wa man ka mag-ingon. Ganina raw tayo ako nagibuhat. Dili magug ka maminaw sa kuwapang. Bebe, sandig ito ah. Oh, dari mang gawe. Oh, ingana Pang. Kabire mong ulo. Ana, oh. Sige, mang. Part makagap mo na sa training, mang. Pangusog jud. Kanang dili mabuskag imong depensa ba? Mang, kinahanglan ba ipagawas ang abs ani, mang? Ipagawas, Pang. Dapat gahi kag lower body. Sige, mang. Panggahi jud, Pang. Panggahi lagi, Pang. Di makakasabot. Di man ka, mang, oy. Sakit siya kung kuto-kuto ba? Mao ganing ikuto-kuto ta ka, Pang. Para mo gahi na hapit na ba imong laban. Di man ka, mang. Wa ba ko kape nag-boxing ba? Nabunog na ko. Sus, Pang. Mura man kag dili laki. Kabir diha, kabir. Mang, inaya ra, mang. Inaya ra, mang. Kabir jud, Pang. Uy. Kinsa ko? Hasa ko? Giinglag magkabir. Dili magkabir. Naunsa man day ka? Hasa ko? Kinsa ko? Kinsa ka? Naunsa man ka, Pang? Dalipong ba ka? Murag dili maayo ni. Murag nalak kontra. Pang, pagtarong ga ba? Nag-training ga ta. Wa na. Naango-ango na jud ka. Pagtarong daw biya. Ay, dili jud ka mundang ha.